O sa City usang sa Occidental ug sa tanan nagtanaw kanato karon pinaagi sa Facebook page ug YouTube channel sa ONC. Kumusta may adlaw? Dazig Lumotikson, kini ang Ozamis Today, Agosto 6, 2025. St. John the Baptist Parish Church sa Jimenez gisira human ludi sa usa ka vlogger ang holy water pond. Suimo usamis padayon sa regular clean-up drive sa mga drainage systems sa Dakbayan. Kapin sa 1.6 million water reservoir project sa Barangay Trigos gisugda na. Archdiocesan Marian Shrine of Virgin sa Kuta may panawagan taliwala sa pagdisrespetar sa simbahan sa St. John the Baptist. CSR Impuhed Ampung may pahimangno sa tanang empleyado sa LGU Usamis. CTMS plano mo impusar og interest sa unsettled citation tickets. Update sa Asinso Livelihood Program alang sa barangay gihatag ni Kapitan Pigalan. Board of Directors sa Philippine Red Cross Osamis Chapter may courtesy visit ni Mayor Sam Norman Fuentes. Kapin sa 82,000 pesos nga excess bill sa hospital na sulbay. Ania ang madetalya sa Ozamis Today. St. John the Baptist Parish Church sa Jimenez gisira human ludi sa ka-vlogger ang Holy Water Fund. Taniyang report. Temporaryong gisira ang Parish Church of St. John the Baptist sa lungsod sa Jimenez human giingon nga giluwaan sa usa ka vlogger ang Holy Water Font sulud sa simbahan. Ang babaeng vlogger, 28 anyos, nga nailhan sa social media tungod sa iyang komedyang mga videos ug adunay kapin sa 117,000 ka mga followers, gireport nga mibuhat sa mawang aksyon samtang nag-vlog ani atong Domingo, Agosto 3. Gitangtang na sa vlogger ang video human kini miani og kasuko gikan sa mga parokyano nga miangkon nga usa kini kadakong pagpakaulaw sa simbahan. Gisaway sa Arsobispo sa Ozamis nga si Archbishop Martin S. Humuad ang nahitabo ug giingon nga usa kini ka grabeng kasaypanan batok sa pagkabalaan sa mga butang balaan. Gipahibalo nga magpabiling sirado ang simbahan hangtod matapos ang pastoral assessment ug ang mga buhat sa paghinulsol. Giplano usab ang Holy Hour of Adoration ug Solemn Confessions karong Agosto 7 alas 3 sa hapon isip kabahin sa pagpangayo o pasaylo. Gipahimangnuan sa Archdiocese ang publiko sa pagrespeto sa mga balaang butang ug dapat. Swemo Zami sa padayon sa regular cleanup drive sa mga drainage systems sa Dakbayan atong luwatan ang report ni Bernal Texon. Padayon sa kanunay ang gihimong clean-up drive sa Solid Waste and Environment Management Office Consuemo Osamis alang sa mga drainage canal sa Dakbayan isip pagsiguro nga magpabiling limpyo ug malikayan ang pagbaha tungod sa pagbara sa ginalabay mga basura nga kasagarang mao hinungdan sa mga pagbaha. Kini nga kalihukan usa ka pamatuod sa hugot nga suporta sa liderato ni Mayor Sam Norman Go Fuentes nga padayong nagtinguha nga magpabilin ang kalimpyo ug hapsay sa syudad. Sa personal nga interview kang Administrative Aid 6 Joel Balsita adlang Miyerkules Agosto 6, iyang gipadayag nga kini nga lakang usa na ka regular nga buluhaton sa Suemo aron malikayan ang mga pagbaha ilabi na kun may nagsingabot nga mga bagyo. Murag routine na sa among office nga mag-inspection og mga drainage kay labi na karon nga nagsingabot ang ato ang mga labi na karon paron nga naibagyo umaabot. So atong i-clear gyud ato mga drainage para kuha to ma-prevent ato ang baha sa atong syudad. Na-monitor na to every month tanawon ang mga kanal og inani sambas ang inani monitor na to og nanaboy mga nagsampong nga mga basura so mag-operasyon lang ta og hinlo
labi na karon. Nakita usab sa SWIMO officer nga adunay pipila ka mga katawan sa atong syudad nga wala pa gihapon magsunod sa proper garbage disposal. Busa iyang gihangyo ang tanang usamisnon nga hipuson sa insaktong pamaagi ang mga basura sama sa mga plastik, botilya ug uban pa. Ug dili magpatakag labay niini kay kini kasagaran mo hinungdan sa pagbara sa mga drainage systems. Ini nga to ang pagmanage sa atong mga basura na pagpipila ka mga katawan sa atong syudad nga magpataka lagi og labay laban nila ning mga kalye diri dapita nga dapat ato untang ipuson og ayo atong mga basura dali sa sentrong bahin kay di naman siya continuous ang flow sa atong tubig sa kanal o drainage kay gumikan masampungan siya maklag ato ang mga kanal creeks kay gumikan aning mga basura nga nagsampong sa mga kanal. Subay sa istriktong pagpatuman sa mga ordinansa sa dakbayan, gisaysay ni Officer Balsita nga adunay pipila ka mga violators ang nadakpan sa syudad. Nalagay pipila ka mga violator nga ato ang nadakpan gani nay uban muhangyo pa kay gumikan lagi nga nay uban lagi wa pa masayod kung siya ato ang balaod sa atong syudad. So nay uban makabayad, nay uban dili makabayad kay lagi sa kapit-os pud sa panahon lisod. So, night community service pagahimuon na to. Panawagan ni Administrative Aid 6 Joel Balsita sa katawhang usamisnon. Manawagan ko sa ato ang mga katawhan sa atong syudad, hinaot pa nga unta mo cooperate sila sa ato ang administrasyon labi na sa ato ang bag-ong mayor nga naglingkod karon si Attorney Sam nga ipagamintinon gyud nato ang kahilo sa atong syudad. Disiplina sa atong kagalingon nga kinahanglan og atong kuano ng atong tagsa-tagsa ka mga kaugalingon nga imalis na to pag-ayo ang atong mga basura. Di ta magpataka og labay kay labi na karon nga stricto ta sa pagpandakop. Labi na kini ato ang city ordinance nga ato naging himusgan nga ma-implement gyud sa ato ang syudad. Ang gipahigay nga clean up drive operation sa SWIMO personnel alang sa mga drainage canal sa dakbayan, usa ka lig-ong pamatuod nga ang Asinso Osamis Administration sa pagpangulo karon ni Mayor Sam Norman Go Puentes dili lang nagtutok sa mga proyektong makahatag og progreso sa mga negosyo, ekonomiya, kahimtang sa kahusay ug kalinaw, turismo ug maayong panglawas sa katawhan, apan labaw sa tanan, apil usab ang pagsiguro nga ma-maintinar ang kahilo sa tibuok palibot sa atong syudad aron ang Osamis mamahimong limpyo ug luwas alang sa tanan. Alang sa Osamis Today, ako si Bernal Texo. Salamat Bernal. Kapin sa 1.6 mil pesos nga water reservoir project sa Barangay Trigos, Lisugda na. Giadtuan ni Leoncio Medallo ang maong balita. Ani ang iyong report. Timaan sa tinudanay nga serbisyo publiko adlong Martes, Agosto 5 ning tuiga. Sa interview kang punong barangay Roger Abi sa Barangay Trigos, iyang gibutyag ang usa ka infra project sa ilang barangay nga gisugdan na ang pagtrabaho. Kini mao ang construction sa ilang water reservoir nga nagkantidad og 1,678,935 pesos og 39 centavos nga nanahimutang sa Purok 5. Kini usa sa mga 2025 infra projects ni kanhi Mayor o karon Asinso Pinoy Congressman Attorney Henry Indy Waminal Jr. nga malampusong napapunduhan aron sa pagtubag sa supply sa tubig sa ilang barangay. Kani nga project no, usa ni ka proyekto sa gikan sa ato ang LGU sa Osamis pinangulo sa ato ang Mayor sa una nga si Attorney Indy Waminal nga karon nga Congressman Indy Waminal sa Asinso Pinoy. Matod pa ni punong barangay Abis nga kini nga proyekto usa sa mga prioridad sa ilang barangay aron masuportaan ang supply sa tubig sa unom ka mga purok nga sadyang iya kini gipangayo sa panahon ni Osamis City Mayor Attorney Henry Indy Waminal Jr. ug dali dayon gitubag og nahatag ngadto sa ilang barangay. Pinangayo gid nako ni niya sa panahon pa siya pa mayor nga ako gyud ning gi pangayo dayon na ako ang ginidayon natubag nahatag gyud natubag din ni mayor nga iya gyud nahatag sa amo sa among barangay. Dugang pa ang source sa tubig alang sa maong water reservoir nagagikan sa Linusas Labora Cooperative kon Lilac din ilang ipalit ang matag cubic meter nini sa kantidad nga 15 pesos. Source ani gikan sa Linusas Labora Cooperative sa Lilac nga kuan
kini nga mao nga tubig. So amo ning pinalit didto kani nga tubig tag 15 ang cubic ani nga mao nga supply nga tubig diri sa among barangay. So busa niini mapasalamatong mensahe ang ipaabot ni Kapitan Abis ngadto sa kinatibuk ang Team Asinso tungod sa paghatag og katumanan sa maong proyekto sa water reservoir ngadto sa ilang barangay. Mi og pasalamat diri sa among barangay nga hatagan gyud mi og dako-dako nga kantidad sa among project sa labi na sa among reservoir. Daghang gyud kay salamat gyud sa Asinso team. Sa laing bahin, gipadayag usab ni Barangay Kagawad Jonathan Magto ang iyang pasalamat isip usa sa mga makabenepisyo sa maong water reservoir nga sumala pa dugay na kini nilang gipangandoy. Dako gyud pasalamat nilang gobernador, lang mayor og ni kong Guzman nga sa Team Asinso nga niabot na gyud ang among gipangayo nga suporta sa tubig. Say-say pa ni Barangay Kagawad Magto nga dako gayud ang ilang pagpasalamat sa maong proyekto kay kung wala kini medyo apiki gayud ang ilang supply sa tubig sa ilang barangay tungod kay ang ilang daang reservoir gamay og dili kayo makasupply og tubig sa ilang tibuok barangay. Apan karon nga aduna na sila bago og dako nga water reservoir kini makasupply na og igo ngadto sa tanang lumulupyo sa barangay Trigos. Dako kami pasalamat ani nga mao nga proyekto kay kung wala di siya medyo apiki gyud ang among tubig manggod. Kay ang among service was gagmay kayo. Kini karon nga naa ang dako nga server mahuman siya masupplyan na gid ang tanang mga katawan sa Tibok Trigos. Mao na dako kay mo nagpapasalamat mi nga ningabot mi nga mao nga project. Dugang panghimattuod pa ni Barangay Kagawad Magto kabahin sa dakong kausaban nga iyang nasaksiyan ilabi na sa ilang barangay nga sa dihang ang Team Asinso na ang nanguna sa pagdumala sa probinsya sa Misamis Occidental. Ang nakanindo sa Team Waminal manggod kay ang tanang benepisyo gihatag nila sa karsada sa una lisod pa kini among area. Ang among mga tabukanan diha wa pa mabox napagi nga ano dito mga higayuna guminga nga delikado kay mga estudyante mga ano pagani pero karon gibuhatan ni gyud og mga may nag yung pamagi ba nga ang mga taga-Barangay Trigos mabuhi na gyud nga magmalipayon padulong sa siyudad. Ang construction sa water reservoir sa Barangay Trigos dili lamang simbolo sa paningkamot sa Team Asinso ubos sa pagpanguna samahan sa probinsya Governor Henry S. Waminal uban ang lig-on nga pakig-alayon nila Sikan District Representative Kong Ando Waminal, Asinso Pinoy Congressman Attorney Indy Waminal ug Mayor Attorney Sam Norman J. Puentes apan usa-usab kini kalig-on nga pamatuod sa matuod nga serbisyo publiko nga makita sa buhat ug dili lamang sa saad. Alang sa Usamis Today, ako si Leoncio Medallo. Archdiocesan Marian Shrine of the Virgen sa Kota may panawagan taliwala sa pagdisrespetar sa simbahan sa St. John the Baptist. Tania ang detalye. Taliwala sa giingon nga pagdisrespetar sa usa ka vlogger sa simbahan sa St. John the Baptist sa lungsod sa Jimenez nga may resulta sa temporaryo nga pagsira sa simbahan alang sa mabuhat sa paghinulsol, may pagawas karon og pahinumdom ang Archdiocesan Marian Shrine of the Virgen sa Kota, Archdiocese of Ozamis, pinaagi ni Shrine Rector Father Jason Panagiton. Ang pahimangno nga gipagawas sa official Facebook page sa Archdiocesan Marian Shrine nagpahinumdom sa tanan nga sa diha nga mosulod sa Kota Shrine maghuna-huna unta nga kini nga sagradong lugar labaw pa kaysa usa ka dapit sa pagsimba. Kini usa ka buhing simbolo sa pagtuo, paglaom ug kalig-on. Dili lamang kini usa ka istruktura o usa ka lugar alang sa espiritual nga panagkatigom apan alang sa di maihap nga mga deboto, kini usa ka sanktuaryo diin ang kalag makakaplag ug kalinaw. Sumala sa pahinumdom, to quote, "For us, it is home," unquote. Usa ka puloy-anan. Ug sama sa tanang mga puloy-anan, ang Archdiocesan Marian Shrine of the Virgen sa Kota angay hatagan og lawom nga pagtahod, pagamuma ug pagpasidungog. CHRMO Hedampong may pahimangno sa tanang empleyado sa LGU. Ozamis itutukan ni Leoncio Medallo ang maong balita.
Ania ang iyong report. Subay sa prinsipyo sa matinud-anon ug patas nga pagpanerbisyo sa katawhan, si retired Colonel Joey F. Ampong, head sa City Traffic Management Service kung CTMS ug City Human Resource Management Office kung CHRMO, sa iyang interview adlong Lunes, Agosto 4, mihatag og mga pahimangno sa tanang mga empleyado sa local government unit sa Osamis. Partikular nga gihatagan pagtagad ni CHRMO head Ampong ang kalabot sa mga empleyado nga mag-biometric og mag-time in og time out. Pahimangno niya nga buhaton lamang kini sa tukma nga oras og dili 20 minutos una matapos ang oras sa trabaho. Kining 20 minutes pa, 30 minutes to na sa biometric atang. Ayaw na mo pasakop-sakop. Kay as I instructed to the personnel of the security, kudaki sila kung di sila pato. Kung himuon ko na to ang maayo para at least patas ang laban. Hindi mo na pwede nga ang 30 minutes, you consume 30 minutes para lang mag-atang sa bayo. Ayaw na mong dali-dali. Gipahimangnuan usab sa CTMS ug CHRMO head ang mga empleyado nga mo time in apan dili mo tambong sa flag raising ceremony sa matag adlong Lunes. Kanang empleyado nga mo time in tapos dili mo attend og flag raising, that's the worst scenario. That is cheating. That is grave offense in military and the police. Maski diri sa EGU, maski diri sa civil service. That is serious grave misconduct. Gibutyag usab ni Ampong nga magpahigayon sila og random office visitation aron matino kung ang mga empleyado anaba sa ilang nasakupan nga mga buhatan panahon sa oras sa trabaho. Ug kung nalista ang pangalan kay wala sa opisina sa oras sa trabaho, ipatawag ang mga empleyado aron manubag og muhatag sa balidong rason. Pasensya na mo na kay nami approve na office visitation. Irandam na ko ang checking ani. Kung nalista yung ngalan, I will call your attention sa opisina. Kinahanglan you prepare valid reason. Kay kung delay ni ka maka-prepare valid reasons, counting na sa imong absent. That is good. That is already considered as absent. Saysay pa niya nga ang maong isyu dili lamang iyang katungdanan sa pagpahamtang og disiplina apan obligasyon usab kini sa matag head of office nga ipatuman ang saktong work ethics sa ilang mga sakop. Sugod bulan sa Agosto ning tuiga, ang City Human Resource Management Office magsugod na sa paglista o pag-iyab sa mga absences sa mga empleyado sa LGU. Ingon man niyadtong malit o maulahi panahon sa flag raising ceremony matag Lunes og flag lowering ceremony matag Biyernes hapon. Ang mga empleyado, sumala sa akong i-remind last Friday na from August, the HR will start counting your absences or latecomer during flag raising and flag retreat. Kini nga tin-aw nga pahimangno ni CTMS ug CHRMO head Joey Ampong usa lamang sa mga pagahimuong lakang aron mapalig-on ang disiplina, mapauswag ang pagkamatinud-anon ug patas nga panarbaho ug mas mapatuman ang tinuoray nga pag-alagad sa katawan sulod sa lokal nga kagamhanan sa dakbayan. Alang sa Osamis, Chuli, ako si Leoncio Medalio. Salamat Leoncio. CTMS planong maimpusar og interest sa unsettled citation tickets. Si Adoni Dicena alang sa mga detalye. Gikasubo sa City Traffic Management and Services nga daw gibaliwala lang sa mga motorista ang local traffic violation penalty. Nagkanayon ang bag-ong CTMS designated head Joey Ampong nga sagad sa mga motorista nga makakomitar og traffic violation matag adlaw mao kining mga driver og motorcab. Daghan ang mga motorcab driver ang nangaisyuhan og citation ticket sa CTMS apan pipila lang ang moadto og City Hall aron solbaron o bayran ang violation penalty. Nasayod si CTMS head Joey Ampong nga adunay epekto sa renewal sa registration og franchise ang unsettled nga mga citation ticket sa City Hall og sa LTO apan sa iyang pamati gibaliwala kini sa mga driver og operator sa rason nga dugay
pa ang ilang renewal. Apan dunay plano si CTMS head Joey Ampong nga muduso og proposal sa City Council nga mag-impusar og interest penalty nga human sa tulog ka adlaw kung dili kini masitol ang issued citation ticket, mag-interest kini matag bulan. Dugang pa ni Ampong nga ang maong penalty dili lang masinati sa mga public utility vehicle o mga pampasaherong salakyanan apan lakip na sa mga pribadong behikulo nga makasupak sa balaod sa trapiko. Alang sa Uzamis Today, Adrian Desina, reporter. Salamat Don. Update sa Asenso Livelihood Program sa ilang barangay gihatag ni Kapitana Pigalan. Ani ang report. Ang Asenso Uzamis Administration nga gipanguna ni Mayor Attorney Sam Norman Go Fuentes padayon na nagsuporta sa mga programang una nang nasugdan sa Asenso Uzamis Administration ubos sa pagdumala nila ni former mayors o karon ay Congressman Sancho Fernando Ando F. Waminal o Attorney Henry Indy F. Waminal Jr. Ilabi na kung kini kalabot sa mga inisyatibang direktang makahatag og kaayuhan para sa padayon nga pag-asenso sa dakbayan. Usa niini maong livelihood program ni kanhi Mayor kasamtangang 2nd District Representative Ando Waminal diin apil ang Barangay Aguada sa 5 ka mga barangay nga nahatagon og shredder machine o hollow block maker aron mapalambo ang ilang komunidad pinaagi sa maong inisyatiba. Naghatag update si Kapitan Leo H. Pigalan kabahin sa maong mga makinarya. Ang atong shredder machine manggod ang ato karon gi from bricks manggod gitagaan kog bricks ato plastic o karon nga tong bottle shredder. Ang bottle shredder murag nahilis ang iyang murag tigbuak. So usay mo dagko na siya pero nakabuhat man tag bricks din karon na pod naghinahinay na pug buhat og kanang practice kog buhat og kaning hollow blocks. Try na mo karon magbuhat mi og kanang balas lang sa tanaw na to kung sa epekto. Nasabtan usab sa kapitan nga gawas sa makatabang kini alang sa panginabuhian na dako usab kini og ikatabang sa kinaiyahan. Main purpose lang yun ana is to lessen ang basura nga ilabay na to dito sa dam site. Like for example sa plastic o sa bottle, mga empty bottle. Gidugang pa ni Kapitan Pigalan. Nagpabuhat ko ana mga naa sa hopefully maabot siya 80 ka buok. Kay nagpapalit ko atong mga flat bar, nga 3/4 man lang ang flat bar, nagpapalit ko mga 10 man siguro or 8 ka buok to nga length. Board of Directors of Philippine Red Cross Uzamis Chapter may courtesy visit ni Mayor Sam Norman Fuentes. Si Glenn Ray Ruluna lang sa Maritalye.
Ang Red Cross Zombies City Chapter ubusa liderato ni OIC Mr. Mark Jason M. Gallo uban sa mga sakop sa Board of Directors may bisita ngadto ni Zombies City Mayor Sam Norman Gufuentes alang sa usa ka formal nga courtesy visit. Ang panagtagbo nagtumong sa pagpalig-on sa panag-uban tali sa lokal na paggamhanan og Red Cross Zombies aron niya mas mapalig-on pa ang mga programa nga nagtinguha sa kahimsog kaluwasan o kaayuhan sa tanang Ozamisons. Nahisgutan sa mga meeting ang mga inisyatibo sa Red Cross sama sa bloodletting program nga nagtabang sa mga pasyente nga nanginahanglan og dugo, first aid og safety trainings alang sa mga komunidad og volunteers ug mas paspas ka emergency response sa dakbayan panahon sa kataladman o aksidente. Kini nagpakita sa panagiusa sa LGU Ozamis o humanitarian sectors nga may usang tumong ang pagluwas og kinabuhi, pagtukod og lig-on nga komunidad. Alang sa Ozamis Today, kini si Lenray Ruluna. Kapin sa 82,000 pesos ang excess bill sa hospital na sulbad. Mary Melody Reyes, alang sa report. Tungod sa kabalaka sa dakong bayronon sa hospital, sa iyang 51 anyos nga bana nga si Tatay Noel Ponce, si ginang Lady Mayris Ponce, 51 anyos, residente sa Barangay Tinago ning Dakbayan sa Ozamis, midawngop sa Asenso Ozamis Administration aron sa pagpangayo og tabang pinansyal alang sa ilang dako nga excess bill sa hospital nga dili nila kaya bayaran. Ko si Lady Mayris Ponce, 48 ang edad, og taga Barangay Tinago. Na ako diri nangayo ko financial assistance kay akong bana na sa ospital, then dako kayo mig bill, di na mo kaya mo gawas. So nangayo ko diri og assistance sa Asenso og ako nagpasalamat kay naka-avail ra gid mi sa programa sa gobyerno. Si Tatay Noel nga dali gidala sa Misamis University Medical Center kon MUMC human dili na kini mukaon ug makatulog nga base sa pahayag ni ginang Lady Mayris, resulta kini sa diferensya sa iyang atay ug baga nga may kalabot sa lifestyle niini kaniadto. Na ospital akong bana kay tungod kay naa siya diferensya sa iyang atay o na po siya diferensya gamay sa iyang baga dayon admit na mo siya kay dili na siya mukaon tapos dili po siya katulog mo tonggi diretso na mo admit kung bana mo inom jud siya o dayon tagtaod na ba na siya nga bisyo dayon mo na ang result na ingon ana na siya. Ug base sa diagnosis sa doktor, si Tatay Noel adunay liver cirrhosis nga nagpasabot og grabing kadaot sa atay tungod sa dugay na nga pag-inom sa makahubog nga ilimnon. Decompensated nga nagpakita na og seryosong sintomas sa ileus usa ka kahimtang diin ang tinai dili na molihok sa hustong paagi bisan pa walay pisikal nga babag nga makababag sa agianan niini. Busa ang ilang excess bill sa hospital nga mikabat sa 82,274 pesos and 63 centavos apan kini nahimong zero balance tungod sa pinansyal nga tabang gikan sa Asenso Ozamis Free Hospitalization Program nga dakong gipasalamatan ni ginang Lady Mayris kay makagawas na gayud sila sa hospital nga walay gasto gikan sa ilang bulsa. O ako nagpasalamat kay nahatagan ko sa Asenso o dako jud siya na zero balance jud siya. Ako dako kay kog pasalamat kay karon makagawas na jud mi nga wala nga dako to kay wala jud ko nausik sa akong bulsa tungod sa kaahensya sa gobyerno. Salamat jud kaayo. Gipadayag ni ginang Lady Mayris ang iyang dakong pagbilib sa mga programa sa Team Asenso tungod sa dako niining natabang sa ilang pamilya, ilabi na nga ang ilang kita gikan sa gamayng tindahan sa public market igo ra gayud sa ilang pangadlaw-adlaw nga panginhanglanon. Busa, mapasalamatong gipadayag ni ginang Lady Mayris ang iyang pasalamat sa tibuok Team Asenso tungod kay siya naka-avail sa maayong programa nga ilang gitanyag. Ilabi na ang Asenso Ozamis Free Hospitalization Program nga sumala pa niya, wala gayud siya nagmahay nga mituol aron sa pagpangayo og tabang. Ako dako kay kog pasalamat ni Governor Andrew Minal og sa Congressman
ND Manminal ug sa atong mayor si Sam Pentes sa ilang programa karon. Nagpasalamat kay ko nga nakaabil jud ko ug wala jud ko nagamahay. Salamat kaayo sa tanan. Pinaagi sa maong kasinatian ni Ginang Lady Mayris ug sa ilang pamilya, usa kani kadakong pamatuod sa kamahinungdanon sa programa nga gitanyag ug gimugna sa Team Ascenso nga nagserbisyo sa tanang katawhan sa dakbayan sa Ozamis nga dili lamang nagsilbing kadasig sa mga kabus apan usab usa ka tin-aw nga ehemplo sa tinuod nga pag-alagad ug pagpakabana sa lokal nga panggamhanan alang sa matag Ozamisnon. Alang sa Ozamis Today, ako si Mary Melody Reyes. Salamat Mel, ang Ozamis Today hatod kanato nga serbisyo publiko sa kanunay asenso Ozamis Administration ubos sa pagdumala ni Mayor Attorney Sam Norman Go Fuentes pinaagi sa asenso Ozamis News Channel. Alang sa dugang impormasyon, please like our official Facebook pages. Sam Norman Fuentes, Attorney Indy Waminal, Kong Ando Waminal, ug Asenso Ozamis News Channel. Please subscribe to the official AONC YouTube channel. Din makita sa ninyong nakastream live ang among mga programa. Sa ngalan sa lubok ang AONC team, Leon Chamidal, yung Puerto Texon, Adoni Vicena June Purgatorio, Ares Carpio Kim Tangaro, Macjul Malinis, Mary Melody Reyes, Angela Mecarante, Mary Ann Lumapas, Xander Dalito, si Glenn Ray Rulunas, Misamis News Network. Ako si Daza Texon, daghang salamat. Kanunay Asenso Ozamis, Padayon Asenso Segundo Distrito, Asenso Misamis Occidental, Asenso Pinoy.